Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Og dili ang kaliwat og bangag nga Buenavides. Mga disente ang akong mga katiguangan. Mga disenteng bangag. Hinahinay na tikang tantangan sa imong maskara, Maynard Buenavides. Sa dili pa kina mahitabo, iluyong ka na sa yuta og mutipon sa amahan mong si Bersamen. Dito sa Hadis. Katawanan ka, Maynard Buenavides. Katawanan ka, bangag nga supremo. Say, Sa mulahutay lang gid unya, Maynard. og bago yan unya ang kinaugan. Katawanan, giluod ang bangag sa akong ilong. Asa ko ninyo, dada? Unsa inyong buhaton ako, ha? Unsa? Lupigigan sa mga panan. Unsa? Ini, lupa yun ang maglimog sa... Pakyo na ba ko ninyo, ha? Pakyo na ba ko ninyo? Gipakanaog na ang paghukom sa pagpanapat mo na ko, ma'am. Ay, ka-o-era ninyo din, ha? Niya ka sa dapit kundi inway gipili ang hustisya. Dato man o pobre, silutan gayod. Unsay silot nako, ha? Basahan ka karon sa imong kaso o kung unsay desisyon base sa nakita sa CCTV footage. Dapit sa mga overacting ning dapita. Dinhi way paglubag, way pagtuis ang balaod. Dinhi maoy ni patigbabaw nga respeto sa matag usa o ang pagtahod sa labaw nga supremo nga si Amahang Varsino. Sufronyo. Marcelo! Pagawasa ako, dire! Dili na ko kaya! Pagawasa ko aning bilangguan ninyo na akong Bartolina! Marcelo! Makalaom ka nga niya siya sa maayong mga kamot ingrasya. Lauman ka na ako, Varseno. Ipamawi ko lang ang mga dokumento nga nagpamatuod nga ako ang tag-iya sa tanan nga iyang gipahimudsan. Varseno, May panahon sa pagpugas o may panahon sab sa pag-ani. Apan nag-ani siya sa gihaguan og pugas sa laing tao. Busa karon iuli gid kini niya. hisabtan ko ikaw. Hangtod sa sunod taon niyang panakita ingrasya. Bye, Varseno. Napirmahan na ni Rolaida ang tanang mga papilis. Kuhaan ko na siya og katungod sa tanang mga properties nga akong gipanag-iya. Brena, wala dili kayo baga ang aspols na mitabon sa nibuto nga bulkan. Unya, mamatar sila? Na ay hanap ka talan-ahon nga may pakita. Wala nig usa kadapit na susama og gingharian nga gilibutan sa manindot kay mga tanaman. Tala ko naman. Gusto kong matanaw sa imuha nakita. Dili. Wow! Sama gid ko sa kaparaiso, mamatar sila. Brena, mauna na ang giingon lang misteryoso niyota sa adlaw kon Tierra del Sol. Posible, ma. Tingalig mauna ka na ang Tierra del Sol. Kinahal na masayo dahil ini si Sir Maynard. Nibiyahe man si Sir Maynard paingon sa syudad, mamatar sila. Tinood ka ba, Maki? O lagi dong jumari. Mao kanay gikagubtan karon. Nipakita na ang misteryosong yuta sa adlaw kun Tierra del Sol. Jo Marie,
Tinuod yun ang Tierra del Sol. Krisha. Dito na yun ang tata sa maong dapit, di ba? O, Krish. Dito nagiunta kita ni Ana Dapita. Misteryoso gyud kaayo. Laliman ka ganibot to pa man una ang bulkan. Di pa kini anam-anam nga ni patimaw. Nalipay ko sa kung nasairan karon. Nga tinuod gyud ay nga na ay Tierra del Sol. Si Padre Freddy, unsa kay reaksyon niya pa hinini no? Siguro gid ko nga iya kini ikalipay. Ano, Gon? Kita unta ang makasod ug una sa mga misteryosong dapit. Doon ay maayong plano ang Ginoo kung nga nung nahitabo ka to, Maki. Tingali kay di ba ka to mawang hustong higayon. Bitaw, no? Mauyod. Isalig na to sa kahitasan ang tanan. Ug ang iyang pagbuot maugyod ang matuman. Amen. Amen o amen. Iapay ko karon sa lungsod sa Alpaca. Ang dapit kundiin ni ang sakinan ni Rolaida, human sa Dagita. Wow ba dahil, Senior Supremo? May tuyo ka. Unsay gina ka importante? Pagpahibaw lang ko nga sud sa dugay panahon. Ipakita ang misteryosong yuta sa adlaw, ang Tierra del Sol. Tinuod ka ba, Tarsila? Oo, lagi, Supremo. Gipahugtan karon sa taga-LGU sa kapulisan ang paglapas sa mga tao sa desired danger zone sa tilan sa dakong bukid. Kung bao ka na, nagkaroon kita sa balaang adlaw. Sa balaang mga adlaw sa nalatid na nga propesiya, Tarsila. Oo, Supremo. Bupauli raw niya kuriya sa Latira. Humanin ang importante kay na kong lakaw. Ang damayan ang profesor sa kabatayon sa iyang uniko iyo. Ang Tierra del Sol nipakita na kuno. Nga sa ato pa. Inahinay na unya makabaton o katumanan ng propesiya. Pabor sa mga Buenavides ug sa kapatiran sa espiritual. Imo man ko gipaanhin ining maong 5-star hotel. Ni akadi ay dinhi magstay, Varseno? Isip Supremo, mas gipili ko ngawa ako'y permanente nga Pinoyanan. Kay kung asa ang akong bagang panon sa mga sumusunod, ato aman usab ako. Varseno, natuman gayud ang dugay na di mo gipangandoy human sa kamatayon sa amahan mong Bersamin. Ingrasya, buot ko lang ikaw nga pahibawon, nga higpit ko lang gibawian og access si Rolaida sa tanang properties nga akong gipanag-iya. Varseno, May total deficit nga mukapin sa 128 milyones ka pesos. di ay ba? Nasuta ko nga dili siya sa kamaayong pinyalan. Haid pa madaay karon siya. Mahimo bang masayran? Nagserbisyo pa siya sa silot kaniya. Bali og 3 ka adlaw tungod kay iyang gidapatan si Sofronio nga ako nakaroon sumusunod. Unsa? Kaniadto og karon. Dako na kayo og kausaban si Rolaida. Dili na siya susama kaniadto nga usa ka babaeng Pilipina og mapaubsanon. Ang tinuod, kadiadto pa lang sa dihang na angkunan niya ang imong mga bahandi. Dito nagsugod ang dako niyang kausaban. Isip imong live-in partner. Nagtuo siya nga naangkunan niya ang tanan. Kay wa naman ka. Ang nakapasakit kay gawas nga naangko na niya ang tanan. Ang gihuli pagid niya sa akong dapit sa iyang kasing-kasing. Mao ang tao nga mao'y nagtinguha sa akong kamatayon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!